Good day, this is Kuya Chong. Magkaroon ng atong isgutan is about graphing linear equation in two variables. So, pasabot ani tagaan taog linear equation in two variables unja ato sa siyang i-graph using any 2 points, using x and y intercept unja using slope and a point. Okay, so sugod tani using any 2 points. So natay linear equation in two variables anhi y equals 2x minus 3. So ang atong buhaton is mupik ta og duha ka points para maoy or dapat ang atong goal is makakuha ta og duha ka points or coordinate or ordered pairs para atong mag-graph si y equals 2x minus 3. So since ang atong goal is kanang ordered pairs, so dapat di ba ang ordered pairs no kay naa si x ug si y, duha ka buok. Okay? Kay aron ato siyang mag-graph. Okay? So ang atong buhaton is mag-assume ta, assuming man ta, no? Atong i-assume nga si x na ay value. Okay, mag-assume ta nga si x kay duha ka buka to i-assume ha. So mag-assume ta nga si x equals any number siya, pero ang atong gamiton is 1 ug x equals 0. Okay? Pasabot, di ba ang atong ordered pairs no kay x ug 0? Di ba ang atong ordered pairs kay x ug y? So nanatay x. So ang atong x diri is 1. So si y na atong gipangita. Sa pikas pod nanaputay x si 0, si y na napud atong gipangita. Kay di ba ang atong ordered pairs no kay x, y, di ba? Oops, sorry. Di ba x, y no? So since nanatay x kini si 1, si y na atong gipangita kini dinhi. Kini, di ba? Okay. So atong gamiton ang atong x para makita nato si y. So ang atong buhaton is mag-substitute ta ni x. So di ba ang atong x diri kay 1? So atong pulihan si x og 1. So 2x ato sa makopyahon minus 3. So y equals 2 times 1. Ato nang pulihan si x minus 3. So this is 2 minus 3. So y equals negative 1. So pasabot negative 1 ang atong y nganhing dapita. Di ba kay x and y man ta. Dito naman ta x which is 1. So kung 1 ang atong x, ang atong y is negative 1, di ba? Okay, so ang atong ordered pairs is 1, negative 1 if 1 ang atong x. What about if 0 po ang atong x? So ato ra pong same ra gyapon nga process, ato ra gyapon substitutan si x ni 0 para makita nato si y. So if x equals 0, substitute nato. So 3. So y equals negative 3 kay ma-0 mawa naman na siya no. So y equals negative 3. So kana, di ba? So nanatay duha ka ordered pairs. We have 1, negative 1 og 0, negative 3. So mo na atong gamiton aron mag-graph si y equals 2x minus 3. Okay, so timan ina ha, 1, negative 1, 0, negative 3. So ini-graph na to, mo na ijang porma, di ba? We have 1, negative 1 og 0, negative 3. Mo ba na? Okay, so 1, negative 1 ato na ilocate di ara. Di ba? Kamao naman ta mo graph. Then si 0, negative 3 kini. Di ba? Okay, then ato na i-connect. Then mao na siya. Okay? So this is the graph of y equals y equals 2x minus 3. Okay? So na namang gilargo og graph aron kuan kay katigo naman puta mo graph sa mga ordered pairs. Okay? Okay. So sunod is using x and y intercept. Okay. So when we use x and y intercept, ang atong goal ani is same ra gihapon. Makakuha ta og duha ka ordered pairs or duha ka coordinates. So unsa may atong buhaton na kuya? So kung gaina si x ang atong gi-0, di ba? Di ba si x atong gibunog gaina no, si x atong gipulihan og 1, kaman si x na atong gipulihan og 0. Karon sila nang duha. Si x na ug si y ang atong pulihan. Okay? Pero
kung gaina ang atong gibuhat is any number karon 0 ray atong ipuli. Pasabot si x ato himuong 0, si y pod ato pod himuong 0 para makakuha tag duha ka kanang coordinate, okay? So unsa man na siya kuya? Sabahin na nato. Sabahin na nato ha. So if x equals 0, so if x ang 0, di ba ang atong coordinate no kay x and y man no? Di ba ang atong coordinate kay x and y man? So if x ang atong 0, 0 atong pangitaon si y, di ba? If si y pod ang atong 0, ang atong coordinate is atong pangitaon si x, si y mo naa, di ba? Okay, so ang atong goal is makakita ta sa diri nga part. Ang atong goal is makita nato si x or si y given nga 0 si x. Ang atong pong goal diri pod sa pikas pod is atong makit-an si x given nga 0 si y. Okay, so ang atong buhaton is ato ra gyapon i-substitute. So y equals 2x minus 4 no. So if 0 si x, atong pulihan si x og 0. Minus 4, so y equals negative 4. Pasabot day, if ang atong x is 0, ang atong y is negative 4. So mo na atong coordinate din ha. So mo na ni 0, negative 4. Diba? So kung plus pikas pod, if ang atong y is 0, y equals 2x minus 4. So atong pulihan ni si y og 0. So 0 equals 2x minus 4. So ang kini si 2x atong ilabog nganhi sa pikas. Dinhi kay 0 naman mo na may tawin ha. Ug remember nga maglabog ngani ta patabok sa equal nga sign, mag-change jud ta og sign. So kung negative mahimong positive, kung positive mahimong negative. So since si 2x kay positive man na, iniglabog nato dinhi, mahimo jang negative. So mahimo ni jing negative 2x equals negative 4. So to eliminate negative 2, atong i-divide og negative 2. So x equals 2. No. So if ang atong y is 0, ang atong x is 2. Okay? So x is 2 if y is 0. So mo na ito coordinate ron. 0, negative 4, og 2, 0. So mo na itong i-plot sa graph. Okay? So, yara. We have, osa to? 0, negative, osa to? 0, 0, 4, og, nakalimot hinung ko. 0, negative 4, og, di na. Da. Diba? We have 2, 0, 2, 0 di ay, og 0, negative 2. Kana. Mo din aza, diba? Or 0, negative 4. So, mo na ijang graph katong atong nakitaan gaina nga coordinate, no? Okay. Next, if we are given a slope and a point. So, diba ang atong slope intercept form no kay y equals mx plus b, di ba? So kini si m, this is the slope. No. So mo na atong gamiton inig mag-graph ta unja given ang atong slope og naapot gihatag nga usa ka point which is a coordinate or usa ka ordered pair. So ang una natong buhaton is atong i-plot og una si ordered pair no. So atong na i-plot unja. Sunod ato sang hisgutan before ta mo plot ni 2 1, ato sang hisgutan si slope. So kini si slope nani siya dapat sundon. Kining atong gitawag og mura jag rule which is rise over run. Okay? So di ba nga to slope kay 2 no? So si 2 mo na rise. Then ang atong run, di ba tanang whole number kay na ay 1 sa ilawom? Di ba? So ang atong run is 1. Unsa may pasabot ana kuya nga rise over run? Pasabot ana kining upper nga number
it is either musaka ta or munaog ta. Okay? So kanus aman ta musaka kuya? Musaka ta kung positive ang atong M. Kung negative pud ang atong M, munaog ta. Okay? Ato na sa tan-awon unja og sa unsang paagi nga munaog. Next is kining run, kining ilawom ni ja, move ta padung right. Kanunay jud na ha. Negative man or positive, always jud na to the right. Kini rang rise maoy mag-usob-usob. Kung positive, padung ibabaw. Kung negative, padung ubos. Okay? Okay. So, example ta. Kini laging atong example karon which is the slope is 2. Then, ang atong coordinate or ang atong point is 2, 1. So, ato nang unahon og plot si 2, 1. Kini. Diba? So, si 2, 1 is somewhere here. Diba? Okay. So, next, remember katong ingon, rise over run. So, ang ijang rise is 2. Diba? Over, ang ijang run is 1. Kinaman ni 1 sa ilawom. Kay whole number man na siya. Unja, atong giingon gaina nga if positive ang atong slope, going up ta. So, going up ta kaduha. No, so, 1, 2. Sunod, ang ijang run is 1. Diba? 1 man ang ijang run, pasabot, buran ta to the right ug kausa. So, 1. Kiningan hi. So, kana nga point dinha, mao ni atong shadean. No. Kini dinhi or atong ato i-blackan kibalik. How man mo ni atong i-connect. Okay? So, mao na ni siya ang graph ni M is 2, ang slope is 2, then ang point is 2, 1. So, dara. Kani siya. Okay? Okay. So, next is natay example nga negative. So, that is negative 2/3, diba? So, rise over run, musaka ta, or, no, sorry. Rise over run, balik ta. Diba, ingon ko gaina, if negative ang atong slope, diba, negative 2/3, then also negative 2. So, imbis nga musaka ta, munaog ta kay negative man. Kung positive pa na, musaka ta. So, negative man na, so, naog ta. Then, mo run ta padung right, katulo, kay 3 man ang ijang ilawom, ijang denominator. Okay? Okay. So, ato i-plot una si negative 1, 2. So, negative 1, 2 is somewhere here. Diba? Kanino? Sunod, diba negative 2/3 to. So, munaog tag kaduha, since negative siya, then mo move ta to the right og katulo. So, naog kaduha, so 1, 2. Then to the right og katulo, so 1, 2, 3. So, anha ni 2. No. Anhi ni 2 ang next nga point din ha. Then, atong i-connect. Then, arrowhead. Don't forget the arrowhead. Okay? So, mao na siya. So, ang naong na niya is inani. Okay? Okay. So, that's all for now. Thanks for watching. Of course, karon na hinumdumi nga kung kapudyon, adyo give up pahaway ra, okay? Adyo pag hunahuna ka kamao, i-give imong best, paningkamot magtuon, of course, mag-pray. This is Kuya Chong. Bye-bye!